Kang! Ibhay! Oh, saan to? Ibhay, hindi mo kadungog ko eh. Kuan to ani ba kay kuan? Kuan ba? Ano? Si kuan ba? Si kuan. Tulo na lang may kukabulan, mga anak na ko. Ay kuan ha kay tulo pa ka kabulan manaka ka dapat 9 months na. Dili na tulo ka bulan. Tulo na lang kabulan akong paabuton ba? Unsa man? Para mga anak na ko. Tulo ka bulan nya gihap ko na. 9 months na usa ka mga anak. Dili kay Dili mo Ano man tiyan nimo di ay? Gihap-gihap na ko, napay 5 ka bulan usa ka mga anak. Hindi ma, tulo naman lang good. Pataka ra ka diha, basig buntis ka pag ninyo nato. Dili na ko Dapat kay 5 ka bulan usa ka mga anak, basig di na ko ha. Sa magagibhart, dagan naman kay imo nga mangyud na, mura magag. Nya nga nang mga anak naman kaupat naman kakabulan. Sa magay kuan kay kagula-hula ba? Basig maingon na pud ka ugma nga. Ugma mga anak ka. Unya tingaling alaw na mga anak na pud ka. Naon sa man kaoy hugaw naman kay kagula-hula oy. Hugaw. Kasi nakahugaw ana nga. Gihap ko na daan, bem. Gihap ko na daan ba? Napakay 5 ka bulan usa ka mga anak. 5 pa oh. 5 months ba? Hawa di be. Sa kabalo? Kan kuan mura magag. Sige lang. Aon ko ng dagway anak ako ana. Kay di na ako ay na lang. Ulit ka. Wa ko kabalo asa kagikan basta sige lang paggawas ana. Tan-aw na kog naong ug ako ana. Okay. Pero dili na ako Bye-bye. Ino nang gibigibay. Naon ka magkaot kita pa mandilain di ay akong gi. Uyab di mura magagkuan. Ay kay gugaw-gugaw anay mong huna-huna gud wat agud ng mga hugaw. Huna-huna nimo. Bisan pag ipa kuan nimo gibay. Ipa dili ite si mo ni gawas mura magagkuan oy. Ayo. Imo pa man nimo kung kuan-kuanon daw. Ikaw ra man gid akong nauyab. Imo hinimuan imo. Imposible ako ray na uyab nimo pagkataon nimo. Ma'am, sir. Ayo. Imo pang imong Kaya kuan. dapat Ma'am. hilom sa ba? Makimalingi ko utang ko ako ilabot ana. Kami nang utang ana. Maghilom Ikaw sa ba? kanang kuan nimo ha. Napanay 5 ka bulan usa ka mga anak. Pag mugawas na gina Ma'am, 7 maningin months ko sa lagi utang, ma'am. balik ko na. Kuno na give height na Pagdali, imo gawas pagdali og ko. 7 months ba na imo gawas og 7 months. 7 months imposible. Posible. Usa ito Wa ko pilido ni kita sir. wa ko kita ko nang buntis nga nanganak og 7 months. Dapat 9 months yun na. Ha? Ang standard 9 months. Nay 7 months ba nga mga anak ba naon sa day ka? Naon sa ka? Kuan oy naon. Tala, pag mo gawas na, tanaw ko ng alimpolo ana, o ako anang alimpolo ana, o kanang mga palit ana, o kana, good na. Ma'am, usa pilido niyo diri, ma'am? Pero og itom na, dili na ako Sir, sir, sir. Kuan ko ana, nang kuan ha, panganak, ay na. Sir. Ano na? Sir. mura magkuan gibart oy. Ano man? Ano di man ka mukuan? Sige lang gud ini panganak nako ipadiin ni test ni pakita na ko sa mga man yun nato na, kay nga naman, gusto kong mabalan, o ako agyod na, kay di nato na ipadiin, basig, gibutbutan ako nimo, basig, buntis ka daan, usa ka nang asawa sa Sir. kuha, mao na, Sir. ako na'y nakasalo ana. Ano mo gibart pataka ra pug kagyaw-yaw na imo. Ba ni mo karon lami ani sumbago noy. Kagkuan tuhana ka di ka kabalo mo. Panindigan sa imong trabaho. Ug itom na, di na ako ha? Talawang kutis na ko puti. Ug itom na, imposible kaayo. Tay lang ka, pag dili lagi na kuan tawag ko na akong ilong Ug taas na ilong, dili na ako kay standard na akong ilong. Sir. Ano sir ba, sir? Sige na, sir. Tay sa ragon. Unsa man? Unsa man na? Maningin ko sa iyong utang, sir ba? Unsa kay pilido niyo, sir? Kay labot sa mong pilido. Di ba, maningin ko sa utang niyo ba kay dugay na kini Wa may sigbay balik nangutang sa diri. inyo ang tindahan, wa mo tindahan kabalo ko. Kapoy na kabek balik diri, sir. Kabalo kong scammer ka. Pati ni soda yung dalan diri. Maduk, sibi ko balik diri. Di pa mo mubayan. Tanawa tabi. Oh, posible Sama pilido na. ninyo sa pilido niyo? Sir, okay sir, kanang imong asawa sir katong January sir nagkuha og bugas, pampers, napkin, unsa pa na siya mga lipstick o daghan kay sir nya karon January sir. Kailangan Karong January. makaroon karon. Tarunga na, sige, tarunga daw unsa na? Pajer, Bisita isang ko na. kasakong bugas. Lipstick 5 ka buok, napkin. Bim, nangutang na pud ay kagkuan dito, Bim. Isa ka sakong bugas kasi man nagsugo nimo, Sir, ako na ingon. Sir, sir, napa sir ha? Sa December sir. Ana ni. Sir, sa December sir nagkuha ka og Red Horse sa case og BB bra og kaning Si Bibi Brown, tanduay. saan mo ko ng Bibi Brown? Ikaw man nagkuha na sa gil. Bim, neto ka dito, nangutang ka sa tindahan nila. Oh, ako'y nakuha ng isa kasakong bugas. Akong gidala nito ila mama, gipahatod na ko sa ila, wala sila bugas, luoy kayo. Yari lagi bahard ha akong gikuha ng isa kasakong bugas. Ano? Isiguro ni mong magpapa dito. Ako nga imong bana, ako ni mong isiguro din pagkaon. Nya ako man karon ako'y pabayro ni sa imong utang. Sama ng mga ugangana oy. Panlipay anak nila.
Okay, kabalo mo, introduce na ako dito, mato ko dito, di na gyud katunol og kape gyud. Ay ita. Unya himan-himan ang isa ka sako nara sila. Patik-atik din ka dito, kuan. Man tanan dai dito, ako pabayar na sa tanang utang nimo, nangutang pa kag lipstick nya buntis ka. Saan mo ng lipstick magpapula ka sa imong ngabid? Nga buntis man ka dapat nagpuyo ka. Basig naglaag-laag kang bayhala ka, wala ko diri. Pareho kita ko sir ba nga kailangan jud ng bariya ninyo karon sir kay nasuko na kay kumbo sir ba sige. Ano ko may pabayro nimo ana, di man ako nagbayad. Isa ka tuig, Utang, ana. isa ka tuig na ko si balik diri wa jud mo bayad sa piso ba. Pero ako asawa mo paningli na. Pati po yung mga gahi ako ninyo mo bayad. Bayad kayo mga utang. Wala ko ano nimo dong bolo nimo ana. Wala bim patakara kay pangutang nya. Ako'y pabayro nimo, dapat ang pabayro nimo ana imong mga mamagpapa kay naa sa ila sila may nag ikaon nila ng isa Sir, ka sakong bugas dito. Nakautang mo pa ng radio sa BB Bra niya sir. Wa ko lang utang ana, ambot. Amo nang utang ikaw imo may pangalan diri oh. Nangutang ka dito bim, tingali no. Radio sa BB Bra imo adyo ni Tubag bim ba nangutang ka to wala. Unsa man ako ng Red Horse? Anong mangutang ko Red Horse nga dili man ko moinom buntis man ko. Prime pa. Anong na may bibibra? Ngawa man niabot sa kong bibibra. Unsa man pud ako ng bibibra nga di man ko musutog bibibra. Pagtarong gibart unsa na? Alam niyo pati ba ning gisodan yung dalan niyo dire. Wala lagi ko lang utang ana. Isang pa sir kamo man nagpuyo ni balaya sir. Ano mangutang man kog bibibra? Mga tinapa, mga bugas. Wa ko nang utang ana. Ako sir ikaw rin nagkuha dito sa kuan budiga. Budiga. Ano manguha man sa mga awat ko dito? Lista Ako nang utang ana. Alam mo. Tanawa to eh. Oh, Oh, BB Bra dako kay BB Bra. Oh. Tinapa nang nakabutang na di kakabalaw mo basa. Sa tinapa ama kita tinapa dia BB Tanawa, Bra. no? Kina sir. Tinapa na dili na bibibra. Ay mga atik pa jud ka kanay mong asawa. Bibibra pero ang branch tinapa. Oh. Tinira niya ba sa tinapa. Basta kay kuan wala ko nang utang na. BB Bra. Wala lagi. Diyo sa BB Bra. Wala. Nang utang na ako pa bayra na. Ano yung bayad ni sir? Pero ako asawa mo na paningli kasi pangutang dito. Pampre ko bayad ni mami. Ano ako may mobayad ng Red Horse? Ako ba rin nangutangan ng Red Horse o Dire bibibra? ba ang kaning bugas o kaning mga redos ang gipangkuwan niyo sa budiga. Lagot na ko ba? Na. Gibart Ikaw, ko sir, na Sa man muli ka dili. Ikaw muli kung di ka mohatag sir oy. Muli ka dili. Ikaw na na sir. Uli ba? Di na sir bayad. Ano ko pabayro nimo ana? Dapat ang pabayro nimo ana katong ugangan ako kay sila ang nangutang ana mga bugas, mga bra, mga unsa pa na diha. Ano sila magbabaril sir? Di ba sila nang utang ikaw man? Sila may nakapahimulo dito kay gidala sa kong asawa. Mo na be akong giingon na ayaw pangutang dito dalon ra nimo sa imong ginikanan. Ingnan na bitaw ti ka sa una. Sir, pagdali ba kay nagdali ko sir? Pwede og bayad ba? Dili kong waya na. Ikaw ma'am, sinakay ko Wala mo diha. Unsa man tawag pagkwarta na ko? Sir, pabayra na oh. Ay, masabot na ko. Ano ako pabayron? Wa ko nakakaon. Wala sa ako atanan. Wala. Di ko Bayan mubayad. ba sir? Ugangan man niya ko nimo na. Ugangan? Ugangan na. Pugos ra ko ato. Sir, pwede og bayad sir bagay. Dili yung bayad lagi. Pati bang gaya niyo bayad dili may ra mo utang. Di ko ka mauli. Hindi ko muli ha. Tarong ba?